ang babae nga nakabana og serial killer. Pero dili lang ni basta-basta nga serial killer, tungod kay dili lang 5, 7 o 10 ang iyang napatay, kundili 48 ka puok. Ug sumala pa sa mga pulis nga posible nga mas daghan pa ang iyang napatay, tungod kay kining 48 adto ra ning na-report sa mga pulis ug wala pay labot ni adtong wala ma-report. Pero una pa ko moambak sa atong istorya. Kung ikaw hilig kung ingani nga mga video, ayaw kalimot pag-subscribe ug pinduta pod ang notification bell aron kabalo mo sa atong sunod nga mga diskutanan. 1985, Seattle, USA. Samtang si Judith Moson na sa bar, buyog ang iyang mga barkada aron mag-party-party. Naay usa ka lalaki nga miduol ug mihangyo kini nga magigsayaw kaniya. Ug tungod kay minaayo man ang tuyo sa usa ka lalaki, wala pud kini niya balibari. Ug ang pangalan sa usa ka lalaki mao si Gary Ridgway. Ug sumala pa niya, si Gary usa ka maayong tawo, buutan, naay maayong trabaho ug usa kini ka gentleman. Sa iyang hunahuna, nakita na niya ang lalaki nga iyang makauban sa tibuok niyang kinabuhi. Ug pila ka bulan ang nangagi, mas nagkailhanay pa sila og maayo. Ug pagkahuman sa duha ka bulan, nagkasinabot sila nga magtipon na og puyo sa balay ni Gary. Tungod kay sumala pa ni Gary nga mas nindot jud kung naay babae sa usa ka balay aron naay mag-atiman niini. Ug sa dihang nibalhin na si Judith sa balay ni Gary, iyang napansin nga nangagisi na ang mga karpet niini. Ug bisan gani si Gary, wala kini kama sa iyang kwarto. Pero sumala pa ni Gary nga dati giarkilahan ang iyang balay. Ug gigisi sa anak sa nag-arkila ang iyang karpet. Ug ikuha po daw ang kama sa dati niya nga kaipon. Ug ingon pa ni Gary nga magkuyog na lang daw sila og palit sa mga gamit aron makapili sila sa mga color ug design niini. Ug pila ka bulan ang nangagi, nakadesisyon sila nga magpakasal. Ug ingon pa ni Judith nga si Gary ang perpekto nga bana alang kaniya. Ug kanunay daw siyang ginapakatawa ni Gary. Ug dili daw makumpleto ang iyang adlaw kung dili niya mapaabot gikan sa trabaho si Gary. 1987. Usa ka adlaw niya na samtang nagtrabaho si Judith isip usa ka maestra sa daycare center. Naay tulo ka mga pulis nga nangita sa yaha ug gusto siya nga maistorya. Ug ingon pa niya nga wala siya kasabot sa iyang gibati niadtong panahona kung nganong naay mga pulis nga nangita sa yaha. Ug ang mga pulis nagsugod og pangutana mahitungod sa iyang bana nga si Gary. Ug ingon pa sa mga pulis nga si Gary usa sa mga suspek sa pagpatay sa mga babae nga naagilubong sa kilid sa sapa. Ug ingon pa pud nila nga si Gary gidala na dito sa presinto alang sa investigasyon. Ug gikuhaan kini og DNA sample ug fingerprint aron gamiton sa investigasyon. Ug ingon pa sa mga pulis nga si Gary usa ka kalmado nga tawo. Ug wala gani mangutana sa mga pulis sa dihang gidala siya sa presinto. Ug human sa mga pipila ka oras, gibuhian ra pud si Gary sa mga pulis. Sa dihang nakauli na si Gary sa ilang balay, iyang giingnan si Judith nga mistaken identity lang to. Ug daghan pud sila nga giimbestigahan sa mga pulis. Ug dili tinuod ang ilang giingon nga siya usa ka serial killer. Kay kung tinuod pa daw, wala unta siya buhii. Ug human niadtong hitabua, balik sa normal ang ilang pagpuyo. Si Gary nagtrabaho sa usa ka himuanan ug sakyanan sa Seattle, USA. Isip usa ka pintor. Ug ingon pa ni Judith nga maayo sa trabaho si Gary tungod kay perminti gani siya nga naga-overtime. Alas 4 pa lang sa kadlawon mamata na siya aron magkape. Unya magluto og sudan. Pagkahaman mobalik kini og sulod sa ilang kwarto aron lang mag-goodbye kiss sa iyaha. Ug halos kada adlaw kini gihimo ni Gary. Ug pila ka tuig ang nangagi, ug ingon pa sa mga pulis
nga posible nga wala na dito silahang lugar ang serial killer ug posible nga nimbalhin na kini og laing states sa Amerika, pero padayon paghihapon ang ilang investigasyon. Unya si Gary ug Judith padayon sa pagpuyo nga malipayon ug nagplano na pud sila nga mo-retire sa ilang trabaho aron mag-atiman na lang sa mga gagmayng butang sama sa pag-atiman sa ilang iro ug sa ilang garden. November 30, 2001. Usang adlaw ni ana human sa ilang 13 ka tuig sa ilang malipayong kaminyoon. Naay mga pulis nga nanuktok sa ilang balay. Gipangita si Gary tungod kay suspek siya sa pagpatay sa 48 nga mga babae. Ug sumala pa sa mga pulis tungod kay nagka-advance na ang forensic investigation na siguro nila ug solid pud ang ilang ebidensya nga si Gary ang serial killer. Kay nagmatch ang DNA niya ug ang DNA nga nakuha gikan sa mga biktima. Ug nakakita pud og pintura ang mga pulis sa sanina sa mga biktima nga maupod nga klase nga pintura nga ginagamit sa iyang gitrabahuan. Ug tungod niini giaresto si Gary. Ug kadugayan nga sige siya gina-interrogate, miangkon ra gyud siya sa iyang mga sala. And Mr. Ridgway, is it your desire to plead guilty to the 48 charges of aggravated murder in the first degree because you believe that you are guilty of each of those offenses? Yes. For the death of Wendy Lee Caulfield. Guilty. For the death of Colleen R. Brockman. Guilty. For the death of Yvonne S. Antosh. Guilty. For the death of Patricia M. Barzak. Guilty. O gisintensyahan siya nga mapriso sa tibuok niyang kinabuhi. Ug ingon pa ni Judith nga wala siya magdahom nga nakikuyog siya sulod sa 13 ka tuig sa usa ka serial killer. Ug sumala pa niya nga mura siya gihulugan og dako kayong bato, pero sa dihang gi-interview si Gary miingon siya nga tinuod jud nga nahigugma siya kan Judith ug ang iyang pagminyo sa iyaha mao ang pinakamalipayong adlaw sa iyang kinabuhi. Ug tungod pud kang Judith nawala ang iyang hilig sa pagpatay ug mga babae. Ug kasagarang mga babae nga iyang gipatay halos mga prostitute nga iyang makuha sa daplin sa kalsada. Sugod niadtong napriso si Gary, kanunay siyang nagapadala og sulat para kay Judith ug ginabalusan usab kini ni Judith. Pero niadtong 2003 wala na kini mitubag sa mga sulat ni Gary ug ni-file pud kini og divorce. Kamo, kung sa inyong masulti, comment lang sa ubos ug ayaw kalimot sa pag-subscribe.